Nani palang tubig sa Balay Permino. Best part of Spartan Trail. Hi guys, I am CJ Shadow. Welcome back to my channel. So today we are here at Banawa Paseo. Paseo Banawa. And it's raining, but it won't stop us to hike. Mga English lagi na, no? So mag-hike na may padulong sa Spartan Trail for the first time after 7 months. Wala nag-hike sa Spartan. So previously last month naka-hike mi sa Sirao for camping. So ngayon day hike lang mi. So naka-dry bag ko. Kasi iba ko nga maulan, gani ulan na gyud siya. Niya, man ako mangkoy ka today. Si Sir Ark, si David, sila Chipoy, sa Charang at sa gaon na. Shout out kang silang ana sa late gibiyaan nami. Hi si. Let's stop talking and let's keep it going, guys. Please be a responsible traveler. Leave no trace and share peace and love. So it's raining. Wala yung mga payong mo, isa man mo eh. Payong? Oo. Of course. Bawal magkasakit. Natulog ka ba first time? Babag mo nito permito. Okay na eh. Sama sa babida? Babida? Di ka mo shoutout sa mga amiga. Shoutout sa mga amiga. Kami lang sa dere. Ay, she. Boy, tirado. Basta yung new name ko ron. MS. Ayun, isas ka. MS. From SMS to MS. Maria Salve, Mountaineering Society. Taas na ba? Taas kayo, MS. So, dili makita ang bukid kanto guys, so good luck. Sabok pa taron. Namo sa babida oh, kana sa babida na to ay. Hello, katawa yan. Ay. Ala. Ada lagi si Kevin galihain siya. Anas Kevin galihain siya. Nagdakot sa babida ko. Wala man. Ikaw din naman kakalangan sa labid. Okay. Crew. Naday coral na. FYI daw guys. Mo to ka ng kuan. Stairway to heaven. Mo sirado naman dira. Muntra sa dira ta agi guys. Hinahinay ka danlog. Loh, ano daan naman eh? Nalagi flagpole. Sus, naroon na may highway din. Lisod-lisod patangad to. Ang point is diretso din mo agi dito. Okay, fine. Grabe no? It's already cemented. I can't believe it. Pero, sa patik-tank. 3 in sa tagtubig din. Wow. Welcome to the peak, guys. Muna ang first part. Atong ito, picture mo oy, first timer oy. Picture, first timer. Mga wet look. Opa. Nya. Kamusta? Mo pa niya ang first leg na to, pataka 1/4. 2 kilometers.
Na 5 kilometers kapin. Grabe signuta eh. Gamitan daw yoga mat. Alright, so mo lahos na ni guys. Ngayon man sa mo ang first check. Time check, it's 8:38 and expected dire kay mo sa kami kadyot gamay sa mga sa bush sa tawag na sa lasang-lasang then mo naog mi padung sa sapa niya. Hopefully ang sapa karon kay na ay tubig. Kay na last time gani anhi mi diri kay dili kayo ta na tubig pero gamay ra iguro mabasa gamay pero namong giusahay nga sa ubang mga pictures ako mga kaila nga mga taga bukid kay murag taga ankle ang tubig so karon kay ulan man so hopefully kuno gahop gid nga taas ang tubig ron. Ay singot kayo murag karon pa kog paningot og inani ka grabe ka singot char kay wala mong hangin niya direct assault so karon hopefully nanihangin sa babaw okay fresh air ba nandito sa electric pan. Okay, let's go guys. We're here at Damanggahan so we're gonna wait for Kevin kaya nagkuha pa siya exposed lagi kaya kasal strong independent woman manlupad. Diri siguro to agi katong liko dito kanina. Nani? Adili lahi to. Kanang kawan dira nya niliko siya diri mao ra ni gawas. Tugi. Daghan lagi na puno dati tugi sugod noon. Lagi. Daghan liko. Nawala tong kuan no lantay. Kila ko murag ni atras. Ni atras ang mangga. Di ni hakanya may nihawan. Success or art? Basa-basa. Sugod ng lapok. Yan init na. Sugod na paubos guys. Ano ni siya padulong ato sa sapa. Una, handok pa slide ay. Butang nako akong sulanan sa tubig kay di ko kagunit. Hinahinay. Kaya masignaay mo ko na rin. Ate Kimi number 2. Oh. Inay. Uy. Good luck sa mga sapatos sa sandalan. La, abot na na ito, Beksal. Pas. Krok. Yan, tubig. So, mag-hinahin ka diri guys. Mag-chill na. Kaya natin sa sapa. Chill out. What you yell. Dito magsandal no. Lagi. Uy, nilab pa yun. Nabusa na sa sapatos. Waterproof man ha. Ikaw waterproof aja ikasulod sa tubig wala murag barko. Bugat kayo. Wala na siya tubig everybody. Okay, sige mag-ulan recently. May guy dili siya Milo. Oo, mura na nagbarko ang sapatos kay kina waterproof man daw ni. Alright, so mo shortcut na mi guys. Lusot po ni sa Pikaside sa river. Chill hike na lang ni dati. Nya enjoy na lang sa canopy and the beautiful surrounding diri sa Spartan Trail. Alright, let's go. So guys, we're here at the background of the beautiful nature. So man itong pinakasikat nga ako ang background kani siya. First time ka sa Spartan. First time ka dire dapat ka mohalok dire sa bato. With us pussy. Lamig kayong ligo. Wow, it's so inviting. Woohoo!
Buyag-buyag-buyag, tabi-tabi. Ngawoy. Kuhaan to. Ngawoy. My God. Ali na mo, iligo na mo. Ligo na mo. 5 minutes naman. Ayaw taon. Bato naman, mo taon. Wah! Wah! Slide dere oh. So cold. I love it. Oh, tinani palang tubig sa balay Permino. Oh, best part of Spartan Trail. Ayan ka mo sa jacuzzi. Naol jacuzzi. Okay, manamig ligo. Let's continue our trek. Let's go! Hey guys, so we're here nasa falls nga part sa Spartan Trail. Ako pa si pangalan sa falls, pero if you know the name of the falls, please comment down below para ako ma-add. And good thing na kusog ang agas karon kay usually in summertime muna sa ihi sa kusga. Karon kay dili siya ihi, which is good, right? Let's check it out. Hey guys, 11 o'clock na sa hapon, buntag. Kuha na ka na, muna ni ang last leg sa Spartan Trail guys. Nga kuha na, after sa river trek, kay muna ni siya, nga manaka na until 1 hour. Gutom na ko, let's go! Hindi na ko sig-vlog kay lobat na akong camera. Let's go! Ako na lang tamo dadon niya sa kanang kuas may mga on karon. Kay excited mo kay ni asa mo kaon mo. Mo na diha hike mo, ya ikaw man mukha ko na daghan gyapon. Asang dayet ana? Mo na di mo dili mo niyo gayaw-yaw lagi. Ana ram na gudo. Kung tuhod sakit. Hey guys, so nanami karon diri sa Bagsakan. Guess what? Naamong giluwang na mo diri nga pagkaon. So lumpia di Bagsakan. Lamay biyade biyay. Best lumpia in Cebu. Wow.